Kadasig mayong gabi ini kagabhion ako maga-share no sab sa pulong sa Dios nga diin atong makutlo diri sa Biblia. Gumikan kay ang Biblia mao lang gyud ang pulong sa Dios, wala nay lain. Gumina mong goy nakita na ako nga mga video nga niingon nga sila lagi kuno lagi ang maluwas, sila lagi kuno ang tinuod. Gumikan kay naa kuno sa ila ang bread of life. Unsa kan ang bread of life? Kana di ay pagpangalawat, dili kana mo'y makaluwas kanato. Buhat 4:12 nag-ingon ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Wala nay laing ngalan kundi si Ginoong Hesus lamang ang gihatag sa Dios nga makaluwas kanato, dili ang pagpangalawat. Amen. Ug didto mga igsuon sa Juan Kapitulo 14, versikulo 6, nag-ingon, si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kung dili muagi kanako. So, dili ta maluwas, kung dili ta muagi kang Ginoong Hesus. Hallelujah. Bisan pag kadaadlaw ka nagsimba, bisan pag kadaadlaw ka mga lawat, useless. Kaya nga no, wala man ka mutuman kasuguan ni Ginoong Hesus. Wala man ka mutuo sa pulong sa Dios nga mao ang Biblia. Amen. Ta diri sa Lucas kung ano nga dili makaluwas. Hallelujah. Ang pagpangalawat. Gumikan ka ang pagpangalawat mga kadasig, mga igsuon. Timaan lamang kana sa paghandom nato kang Ginoong Hesus sa iyang kamatayon dito sa cross Kalbaryo. Akong basahon mga kadasig igsuon. Hallelujah. Nag-ingon diri sa Lucas Kapitulo 22 versikulo 19. Gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila. Nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. Di ba? Ang pagpangalawat, paghandom lang kana kang Ginoong Hesus. Ang gibuhat sa cross sa Kalbaryo nga aron ikaw, siya, ako, kitang tanan dunay kaluwasan. Ang paghandom lang kana mga kadasig igsuon. Hallelujah. Unta nini gabion ikaw madasigo na usab sa pagpamati sa mga pulong sa Dios nga diin atong masayran diri sa wala nay laing nga makaluwas kanato mga kadasig igsuon kundili si Ginoong Hesus lang, dili ang relihiyon. Amen. Dili kung dili si Ginoong Hesus. Salig ug tuo kang Ginoong Hesus. Kung mutuo ka na kay pagsalig, na kay buhat, maluwas ka, kana mo'y makaluwas ka nimo. Pero ang igo lang ka nagtuo, nakaila kang Ginoong Hesus apan wala kay maayong binuhatan. No. Hallelujah. So God bless ug ang Ginoo magapanalangin kanimo nini nga kagabhion unta ikaw mabag-o na. Hallelujah.